perte nga bulak man ikot silyo oy. Jeep, sige ra magdulag cellphone dira. Ira mo kutsilyo dito nga ikaw. Nagdula pa ko ba? Isa kay makuhan ko ni Ay manukayo ko pala ni. buta Jeep, ay ikaw tagtaron ako ron. Nya nagod kadali lang humanon lang ko ni. Adto dito, adto. Magkuhira mo kutsilyo dito. Lagi. Katapos mo sakit tao. Sige, dulag cellphone. Tinga bulaw. Dugaya pud mataas suguon eh. Basta lang ano imo manggib inana dira mo utang. Kuhan ako na yak ibong nagkuhan ta nagdula pa ta diri oh. Stoy, idol ko diri. Kuman. Ikaw ba? Ay sige ka lakaw ring lugar ag dili ka makakuan na. Kay naay virus karon. Ito na pa rin nga virus guys. Ambot mas lala pa na sa COVID. Ito pa ang pandemic ibudig balik diyan ito eh. Wa ta kabalo. Kumpiyansa ka ning gobyerno turon nga wa ni di na mayo. Wala mo lagi ning kuhan diri oh. Ako gani pag control nga problema karon pa nila nasulbad ano pa virus. Problemahan mo man di mo nga problema na sa Pilipinas. Umani ka na problema ni akong itadtad diri ka pagka bula ni mga gamit diri. Nya unsa man ti buhaton niya? Wala bi budget ang Pilipinas no. Pangutan na si Marcos Kip. Ayaw ko pangutan na kay di ako presidente sa Pilipinas. Mao ba? Sako man ano nga. Delikado para tong pandemic ya di ta kagawa sa balay. Sige ra tagkulong. Pero ya, mulaag sa kuya logic ko ya be. Sige laag yun. Bag-ori ko nag-ingon ni mga ayog laag. Bulaag na pug ka. Sige na gud ya. Palaagar. Kuya, may nang exercise ko ba magdula mi to logic ko ba. Sige na ya be. O sige laag. Pero dapat mangita ka proteksyon si mulawas kapag balik ni mo diri. Dili ka makadalag virus diri sa balay. Ay kanang kuan kanang mga protection sa mga dili kong virusan. O muna. Sige. Para palagon gani mo. Palagon ta ka pero sura gyud dili ka makadalag virus diri sa balay. Sige sige, magilis ako. Isa ko perte ni mo kakuan laagan. Wa kay laing trabaho diri ning balay. Ay, ano nang porma ni mo Jeep? Asa mo to ka? Mga astronaut ka? Protection mo kay mong gusto ya para di ka mabirusan, dili matakda na tong balay. Sakto pod. Pero sige, lakaw na dito. Salamat siya. Oh, ay, siya. Isa ko ya. Stila ni mataan ni naango-ango na manggoro ni. Ito ni nga iring ko. Imo ni koy. Oo, ay tarik mga ko ni padonggan ni. Ari sa tuno mo na manok. Taka, busa pa naman ko ni, tanawa. Uy, Tanawa na. ang basan ta anak. Ang nga mo oy. Ka mo tuog, nang itarik na ko Ano to. na, mabayros ka ato. Virus lang gyapon nga. Ginapakaon man tong kanang hinlo sa balay. Hinlo gihapon mo kaon bito pampers nato nga iring no. Taka raman kay. Di man kay tumukaw buhi ilaga. Speaking of virus koy, naay bagong virus karon do. Sama na nga barrios. Chicken feet with kill. Chicken pit. Unsa man na, mura man nagpagkaon. Tagikan daw ng kuana sa kita sa kuan tiil sa manok. Alangan magdili pud gikan sa tiil sa manok nga ikaw daw makakag iting. Bitaw no pero ayaw gugyan sa gud koy kay nang dali kay nang takon. Kani mo tiil. Puno ni kagid. Binuang pa rin mo sa tuon mo nakabuni kimo kanang mutakot-takot. Dili oy. Dapat isa pa gud. Alboranason pa jud ka. Oh, Kanang mulugsot ang tinay sa oh lubot. muna. Binuang di mo to. But tawag ka na karon kinain nga mo kuan. Butbut mo man na kanang hilig mo kaw galang mo man ay butbuton. Hala, dura sila Jikoy. Koy! Kita patakaw na to. Kita og bata. Hoy! Ala, unsa man to mga bata ato yung dagar magkalit. Kali kong kurma day. Para paguntra man sa virus ni para di ko matakdan. Unsa man sila nga naga man noon. Subscribe sa kuan ni YouTube channel ni Jib. Narami na sa dool. Boss, unsa na ano nasusunod mo ka na beef, na corn beef din din?